lamig to. Hi guys, magluto may pansit na kuha na mo diri karong Domingo. Ang mga tirador. Food trip na mo ron, pansit, mag-add sa carrots nya, magtagay taron. Oh, nas nanay oh. Oh, na news na mo. News. Ano sa kako? Tamong news ito, mo tamo ang mother na mo diri sa payag. Bye-bye di kaday. Bye-bye. Mga ito mong Miyos, palit sa shampoo ugwan, kaya maligaw sa siya, kaya pictorial lang mo dito niya sa payag. Nami rin karon niya, absinsya kaya gamay lang may karon, kaya ang uban. Namuko pag saging sa bukid, ang uban, nangahoy pa. O na, kami lang sa daliron, kami lang sa trekking sa may karon guys. Sinsayin na kayo may karon guys. Sunday man karon, banding-banding may. Dala, mana yung tigloto na mo. Shape na mo, shit. Shit. Mana yung karon, in charge karon. Guys, pansit, pampahaba ng buhay. Kakain tayong pansit, live life to the fullest. Gamay yun siya ba eh? Ano to guys? Hey, tagal na ron guys. Tugod tayo may tamang channel. Outdoor Boys, pamanggahan. Shoutout tayo may tamang sponsor. Lamig kayo. Tao na, daghan kayo. Karon pila na, pulo lang ng kabuok. Mga busy ang uban, busy. Pansit, panihapon naman yung pansit guys. O, dagang tayo guys. Tulo namin guys. Kaunta guys. Man, kaunta man. Shoutout tayo kang Pam. Mr. Omo. Hello. Shoutout kami kay Mr. Zombie man. Zombie, Armored Zombie. Sunod dyan pangalan, Banban. Shout out kay Banban. Banban da Dave Speedy. Man, idol ka na mo ba? Dave Speedy. Ako sa mi guys, bangal mi guys kay mo sponsor diri guys, so baga kang kitakan ni guys, tuig. Nagsinumbagay ang kuha na ni ron. Kanina, manaming kaon. Muna mo tirada ron, namin sa bahay ko. Sunday man karon, stop namin. Follow us on Twitter, Facebook, Instagram, and Messenger, and Friendster. Smile for the smile, katamurag nagag-WhatsApp. Junior, naka-Colgate! Follow sa Outdoor Boys na page. Follow us yan. Instagram, Twitter, and Facebook. Don't fade away from me, for you will always be. If I saw you in heaven, Change binyo ta kay namin dito kanina na namin diri kay daghang kayog na binaw tura binaog na mo. Tura ko do ilig og binaw. Draw wala ka na sa binaw. Namin diri karon kay Domingo lag mi sa muang amigo si Uncle Edgar. Nasulod na kay nayang nurse dito. Nagtherapy sila ron abay mig 20.
Oh. Katawa, katawa. Katawa. Oh, no. Tanawang hungit sa binaw, guys. Tanawa, guys. Oh. Pagbaka guys. Unsay lasa? Unsay lasa. Ang naw. Unsay naw, unsay lasa sana. Lami kayo. Paolo namin nyo, pasensyahan na ning naungan ni kay nasingit lang ni karon. Okay kayo. Nami model. Model. Oy, wala dai. Tago di ay. Nag-vlog mi diri karon kay Domingo. Sunod na po Domingo, dito na po ta sa area na mo. No, si Kuano alias Waway. Waway. Oh, si Nardong Putik. Tanawa. Si Totpek, boy, Totpek. Boy Totpek. I-edit. Yung tawag gago. Tanawa. Hindi daw niya i-edit ha. Bantayan nyo guys. Follow us on Twitter, Facebook, Instagram, Friendster. Subscribe and press the button and like us so much. Invite. Napa mo ay, tara na. Unoy, tanawa. Kung napa mo yung mga friends, i-follow mi ninyo. Kung nagbina, pulutan, kilawin. Napay pansit, mahaba sa buhay sa Domingo. Napay ko ano. Kambing. Kambing. Lame. Kambing. Corn beef. Napay corn beef. Happy, ang happy. Happy, pakita. Gusto lang outdoor boys, happy parati. Sigarilyo. Malboro, mahal na kayo na, tag-otso na. Sulod na, fortune. Bye guys.